Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuonan ug mga kahigalaan ko nga nagapaminaw karon sa dili pa nato sugdan ang topiko nga atong paghisgutan ining adlaw. Ako una kamong imbitahon sa pagampo atong dapiton ang balaang espiritu nga mao'y magagiya kanato karon samtang kita paminaw sa iyang mga pulong nga ang presensya unta sa Ginoo mo'y magapatiliwala kanato karon samtang kita magapaminaw sa iyang mga pulong. Magampo kita. Minahal mo nga Dios nga naa ikaw sa katasan sa mga langit. Ikaw man ang tag-iya sa tanang mga butang makita o dili makita. Lakip na ang among mga hinulaman ng mga kinabuhi. O Dios nining adlaw, samtang kami hisgot sa imong mga pulong, among ginahangyo o Dios ang imong balang presensya nga mauntay patiliwala kanamo karon. Hatag kanamo ang langit nung kaalam sa pagsabot sa imong mga pulong nga kiniintang among pagapaminawan karon monta ni mahimong giya kanamo sa among pagkinabuhi nga mahimo kaming matarong tubangan kanimo kining ta mga pulong among paghisgutan karon mga tisok kini sa mga hunahunag kasing-kasing among makinabuhian samtang kami paabot sa imong kaduhang nga pagbalik. Mahimo kaming magmalig-unon sa among pagtuo pag-alagad kanimo. Salamat nga ikaw kanunay nagatubag sa among mga pagampo. Kini among ginatugyan kining tanan uban sa kapsayloan sa mga sala sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Niining sakna maghisgot kita may tungod sa Biblia. Unsa man ang Biblia para sa inyo? Kini ang Biblia. Unsa man ang Biblia para sa inyo? Para sa ako, makaingon ko nga kining Biblia isa kini ka life changer. Life changer. Nga namang makaingon ko nga life changer tungod kay pinaagi na ini gibag-o ang akong kinabuhi. Adunay mga panahon nga inunta nasaag na nagabuhat og mga nasa mga kalibutan ng mga butang, bisyo, sahay tungod sa barkada, dili na maminaw sa ginikanan. Apan mingabot ang panahon nga nakahinuklog ko sa akong kaugalingon nga ang akong mga buhat dili maayo. So niadtong mga adlaw naginahinay ako sa pagbasa sa Biblia. Hinahinay akong ginaundangan akong mga bisyo. Akong ginaundangan ang akong dautan nga mga buhat. Tungod kay nakadiskubre ako pinaagi ini nga dili gyud maayo akong mga buhat. Pinaagi ini gibag-o sa Ginoo ang akong kinabuhi. Ang Biblia dili lang ni mubag-o sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi, kundili magtultol usab kini kanimo kung unsaon nato aron makabaton kita og kinabuhi nga dayon. Nag-ingon pa dire sa Salmo 119 versikulo 105 Your word is a lamp to my feet and a light for my path. Meaning, mo na siya mo
tultol kanato ang Biblia, ang pulong sa Ginoo. Mo kini siya mo giya kanato aron mahisubay kita sa insakto nga dalan. Suga o lampara sa akong mga tiil. Kung muadto ta sa bukid nga gabi o ngit-ngit nga wala tay dala nga mga suga, siyempre kay ngit-ngit man dili nato matultulan ang dalan, di ba? Masaag kita kung wala kitay suga. So kinipod ang Biblia mao pud ni siya kahayag sa atong mga kinabuhi. Pinaagi ni ining Biblia makit-an nato ang kahayag o matultulan nato ang insakto nga dalan. Kung dili ta maminaw o muhatag og gayon sa pagbasa pagtuon ni ining scripture, adunay mga posibilidad nga masaag ta sa atong mga dalan. Ang pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan o mga kahigalaan ko, gisulat kini sa mga propeta. So ang Ginoo nagamit og mga propeta aron sa pagsulat sa mensahe nga gusto niyang ipaabot diri kanato karon. Ang Ginoo nagamit og tao aron sa pagsulat niining iyang mga pulong. Pinagi sa mga propeta, mga balaan ni sila nga mga tao. Ingon pa diri sa ikaduha nga Timothy 3 versikulo 16, every scripture is God's breath. But ipasabot ang Ginoo involved sa pagsulat ni ining scripture. Every scripture is God's breath. So, was it true the will of man that the scripture were written? No. Dili, mga igsoon. Ingon dire sa ikaduha nga Pedro 1 versikulo 21, for no prophecy ever came by the will of man, but holy men of God spoke, being moved by the Holy Spirit. So, walay mga propesiya nga may abot pinaagi lamang sa kinaugalingon nga hunahuna sa tao, kundili sa giingon dili, kundili ang nagsulat ni ini mga balaan ng mga tao nga gigiyahan sa balaang espiritu. Kung atong hunaon, kung walay balaang espiritu nga naggiya ni ining mga tawhana nga nagsulat ni ini, laliman ka. Ang Biblia adunay 66 ka mga libro o 40 ka mga author ang nagsulat nini. Pero mahibulong ka kay ang ilang mga sinulat nagkahiusa, adunay unity. Isa lang ang tumong sa ilang mga sinulat. But ipasabot ra nga adunay isa ra ka tawo ang nagpaluyon ini. Ug mao kini ang Ginoo. Kay kung kini nga ilang mga sinulat, ilang kinaugalingon lang nila atong hunana nga ang ilang mga sinulat magkasumpakiay gud ni. Kay magalahi-lahi man sila og idea. Pero kining Biblia ang ilang mga idea nagkahiusa ra tungod na kay adunay balaan nga espiritu o adunay Ginoo nga maoy naggiya ani nilang mga tawhana. Roma 15 versikulo 4 nag-ingon diri. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron sa pagtudlo. Unsa daw? Ang tanan nga gisulat sa balaang kasulatan gisulat alang sa pagtudlo. Unsa pay giingon diri? Ato aron makabaton kitag paglaom sa pailog ug sa kadasig
nga gihatag kanato sa kasulatan. Ang pulong sa Ginoo mutudlo kanato ug maghatag kanato og paglaom. Paglaom bitaw nga ang akong kinabuhi di ay dili lang taman dire sa kalibutan, kundili aduna pa day naghulat nato nga kinabuhi nga dayon. Wala lang tayo laing buhaton kundili magsunod kung unsay nisulat sa pulong sa Ginoo sa Biblia, kung unsa ang nisulat sa Biblia. Ingon pa dire, how can the reading of the Bible help us in our everyday lives? 2 Timothy 3 verse 16 and 17. Ingon dire, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. So ingana ang pulong sa Biblia mo'y mutudlo kanato kung unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang Biblia mo nimo giya kanato kung unsaon nga mahimo kitang matarong, kung unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. Hebro 4 bersikulo 12 ngandre, kay ang pulong sa Dios buhi ug abtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Unsa daw? Ang pulong sa Ginoo buhi ug nagalihok, hait pa kaysa espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahilagman sa kalag sa espiritu, hangtod sa dapit diin abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Kaya niyang bag-ohon ang imong kinabuhi bisan unsa ka man ka daotan. Unsaon man nato pagtrato ang Biblia? Simple lang. Ato kining tun-an, atong kinabuhian, kung unsa ang atong nakatunan samtang kita nagabasa niini o nagapaminaw sa pulong sa Ginoo. Unya sunod atong ikalipay ingon pa sa Jeremias 15:16 ningon diri, your word were found and I ate them. Your words were to me a joy and the rejoicing of my heart. So atong ikalipay ang pulong sa Ginoo, atong ikalipay nga nakakaplag kita o nakadiscovery kita sa iyang mga pulong. Whom do the scripture testify of? Kinsa man nag-testify ang scripture? Wala lain kundili ni Jesus. Nag-ingon pa dire sa Juan 5:39, you search the scripture because you think that in them you have eternal life, and these are they which testify about me. Unsa may mahatag ni Jesus sa atoa? John 10:28 ningon diri, I give eternal life, they will never perish. So unsay mahatag sa Ginoo sa atoa, ni Jesus sa atoa? Kinabuhi nga dayon. Unsa may atong buhaton aron maangko nato ang kinabuhing dayon nga gisaad sa Ginoo sa atoa. John 3:16 nag-ingon to, for God so loved the world that He gave His only begotten Son,
that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Sa daw? Whosoever believe. Kung kinsa lang tong mutuo, ang giingon sa Ginoo. Dili malaglag kun dili daw may kinabuhing dayon. So, ang ato lang dayong buhaton para atong maangkon ang kinabuhing dayon, mutuo ta kaniya. Atong tuohan kung unsa ang nahisulat sa Biblia. Kay ang Biblia nagtestify man mahitungod ni Jesus. So, karon unsa nampuy atong buhaton? Aron atong maangkon aron mabatna nato ang pagtuo, makabaton kita og pagtuo. Romans 10:17. This ang magagikan ng pagtuo. So, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So daw, ang pagtuo dahil nagagikan sa pagpamati. Sa pagpamati sa unsa? Sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Last nga verse nga akong ihatag sa inyo ha. Revelation 1 verse 3. How does the Bible call those who read, hear, and keep the word written in it? Revelation 1 verse 3. Nag-ingon pa diri. Bulahan ang mubasa niining basahon sa mga propesiya. Ug bulahan ang mamati ug magtuman sa nahisulat niini. Kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. So kinsay mga bulahan katong nagbasa ug nagtuman kung unsa ang nasulat niini. So sa dili pa nako tapuson kining atong ginisigutan karon, ako usab kamong dapiton sa pag sampit sa Ginoo, sa pagpasalamat sa Ginoo. Sa dili pa ko ni palungon, magampo na kita. Minahal na mo ka Diyos, anang ikaw sa katasan sa mga langit. Ginoo, ninigtak na nagapasalamat kami kanimo sa mga mensahe nga among nidungog karon. Nagapahinumdum ka namo o Diyos kung unsa ka importante ang Biblia sa among mga kinabuhi. O Diyos, kami nagaampo nga ikaw unta kanunay magagiya kanamo, magapanalangin kanamo sa among mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ikaw magagiya kanamo o Diyos kung unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. Dasiga kami kanunay sa among pag-alaga diha kanimo. Ug dasiga usab kami sa pagtuon sa imong mga pulong o Diyos, aron kami makakat-on kung unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. Salamat nga ikaw kanunay nagatubag sa pagampo. Kini among ginatugyan kayong tanan, uban sa kapasaylohan sa mga sala, sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen.